Kibe, pwede panguyuan ako na. Karon pag ganina ako nigipalit. O sige, Kibe. Pagto na lang ko. Umiyak ang puso. Urins, ayun na pangluod. Imuan na ang tumbay. Pero di ko ka. Ay, salamat na nadugay bike. Ano na si Rins? Ako na pituyo, ani ba? What? Hala, si Bayot. Baguhag bike ko eh. Agtuon na gabi. Wow! Kabike, duguan ni Ron. Hala, nito na si Rins. Ako dituyo, ani ba? Uy, sana all. Hala, baguhag bike ni mo, Kibi, uy. Oy, pachangchin man. Nanapunipla mo sa bike. Wala, oy. Laaba di ay. Yagtura kita diri. Kay bago kay kagbike. Adik-adik. Kibi, nagbago naman siguro ka. Kasi nagbago, Rens. Kabutan na ako, ah. Mura magdalain. Kay na ako. Rens, wala, oy. Atay, isaon man ako ni, ha? Istingan ko na ako ganyo, be. O, palood-lood na lang ko. Hey, Rens, usam na yung istorya. Ay, wala, oy. Kibi, pwede panguyuan ako na. Karon pag ganina ako nigipalit. O sige, Kibi. Ito na lang ko. Naluuya po ni Borinsoy. Apasunti ka, be. At ngayon, nandyan ka na. Urins, ayun na pangluod. Imuan na ang tumbay. Tinuod ka, Kibi? Basta ikaw, Rins, diti ka matiis. Iya, Kibi, ako na tumbay ka. Basta, ayaw ihatag gulain, ha? Iya, Kibi, wala na ko to, ha? Okay, Rins. Umiyak ang puso ko. Sa dulo ng ating walang hanggan. Wala na ko yung mic. Dugayan ni Kuya, oy! Apason, be! Hala, kinsa man to nihilak? Wala na ko yung mic! Hala, si Kebi, at tuon, be! Mauna, Kebi! Ayaw pataka-atang, taawa ron! Ikaw na yung right back! Alangan man yan yung man! Mauna, mumuk mailong! Ayaw ko mo, Tibi! Nga! Itangbat naman ko, Kibi! Ayaw kalain! Isubunti ka papa ron! Tistingi daw! Wala, abi ako ipahit ka!